Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sarah. Gianunsyo sa grupo sa mga nagapamaligya og pabuto sa General Santos City nga posibleng musaka ang presyo sa pipila ka mga regulated nga pabuto sa General Santos City pipila ka oras una ang pagsugat sa bagong tuig. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Kamatikdan nga menos pa ang mga nagapamalit og mga pabuto sa 39 ka stall sa Oval Plaza nga usa ka designated area alang sa pagpapamaligya og regulated nga pabuto sa General Santos City adlawng Lunes. Apan matud sa mga mamaligya ay dili matud pa nga mamahimong kampante nga mubarato ang maong mga pabuto kung mupalit pipila ka oras una ang pagsugat sa bagong tuig. Kini human gamay ra kuno ang stock sa pipila ka mga pabuto. So ang advice ko sa lahat ng mamimili ng paputok, as early na kayo. Kasi kapag ang nasa isip niyo bababa, imposible bababa yun. Kasi wala tayong stock na malaki. Ang 16 shots sa pyrotechnic nga mapalit pa sa 1,900 to 2,500 pesos. Posible kining musaka hangtod 3,500 pipila ka oras una ang bagong tuig susama sa nitabo sa milabayng tuig. Ang mga pailaw nga sama sa Roman candle nga anapa sa 250 pesos per bundle pwede kining musaka sa 350 pesos. Apan ang mas mugrabe og kamahal mao ang kwitis. Karon mapalit na kini sa 350 pesos per bundle. Pahurutay na kuno ang stocks. Actually, ang kwitis ngayon, yan ang isa sa problema namin, out of stock ngayon. Kasi ang kwitis, ginagawa yan, dapat mga 3 months bago ibilad ng araw yan. Eh, ang problema, wala naman mabilada ng araw sa Bulacan. Nasa lumubog sila, wala na. So yung first gawa lang nila ang na-deliver sa buong Pilipinas. Busag iawhag sa mga mamaligya nga mas sayo na mamalit. Samtang gawas ni ini, kinisab ang tips alang sa luwas nga pagpabuto. Actually, kapag nabasa ang fireworks, dapat i-dispose na. Huwag na ilang itain na pahatoyoin nila, may posible na sasabog yan. Bakit? So yung chemical, no? Oo, chemical. So, ganun talaga yun. Samtang alang sa seguridad sa mga baligyaanan og pabuto og ubang aktibidad sa Gensan, naka-standby matud pa mga otoridad. Entire city, by declaration of our city mayor Lorelie Ronimo Pacquiao, is in blue alert now, no? So we are anticipating yung revelry-related incidences like yung mga firecracker related incidents and as well as fire, whether that be residential, commercial, or industrial. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.